Bisan pa man sa panawagan sa kandidato nga isa ngadto sa orange category ang classification sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa election watchlist areas, kaumalek mitataw nga magpabilin gihapon kini sa yellow category. Si Luan Mirondina sa report. Atol sa final meeting sa City Joint Security Coordinating Council, gihisgutan ang paghanay sa logistics o security deployment alang sa piniliay karong Mayo 13. Gawa sa PNP, gitahasan usab ang Navy o Air Force sa paghatag og seguridad. Kapag ka nag-declare na kailangan i-commit yung aircraft, especially kapag ka may mga ballot boxes na naipadala sa ibang island, best response natin is through aircraft na. So for the Lapu-Lapu election, we committed 1 transport ship and 1 patrol craft. We believe that with their commitment, magiging successful yung elections natin in Lapu-Lapu City. Yung logistical support natin is already in place. Samtang gitukiusab sa tigom ang panawagan sa usa ka kandidato nga iisa ngadto sa orange category ang dakbayan sa mga election watchlist areas tungod sa mga pasangil sa pagpangharas ug pagpamusil. Usa sa gihimong sanglitanan niini ang pagpusil patay sa 59 anyos nga si Cesar Chaton nga gikatahong supporter sa usa ka kandidato. Yes, we have agreed it a while ago na it will remain as yellow because after weighing all the parameters, hindi pa man siya nagfo-fall doon sa kuwan. Doesn't require it sa pag-elevate. Para sa aming pag-assist, it was not election-related. Even if the category stays at yellow, the PNP will implement a heightened alert. We will be more vigilant. Sa desisyon sa City Joint Security Coordinating Council, adunay mihangop apan aduna usay nasagmuyo. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisda.